Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. mayang ka. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli o biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa dapling sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gago ni ka, O Kristo. Kung atong ipasukad ang atong pamalandong sa ato karong bag-ong gisudlan na panahon sa simbahan, ang ordinary time, pwede natong ingnon nga niining ordinaryong panahon sa atong kinabuhi, dili espesyal nga mga panahon, masinati nato ang mga nasinati sa mga taong gihisgutan dinhi sa atong mga pagbasa ug sa Ebanghelyo. Si Ana, asawa niya, way anak. Daghan sa mga tao nga ang ordinaryo nilang kinabuhi, wa gid sila'y anak. Nya maghilak siya kay bugal-bugalan siya sa laing asawa siyang bana. Kay sa una okay ra man ang tagurha, tagutlo, abot pa ganig tagnapo ang asawa. Di ra man na sila mag-away sa old na practice ba. O niya maghilak in taon, nya bugal-bugalan pagyod, insultohon pagyod. Di ba? Makasinati man ta na ordinaryo ra man gina kanang kasakit, kalipay, kapakyasan, mga problema, kanisang trahedya, ordinary po ni kaning mga bagyo, linog, mga sakit, sama aning Omicron, COVID-19, mga sakit ba? Ordinaryo na siya nga mga panghitabo sa kinabuhi, nga angay na tong dawaton. Diri sa atong Ebanghelyo, nangisda sila si Santiago, si Andres, si kisa patong uban, Pedro, si Juan. Ordinaryo po na nga kuan nga kinabuhi nga manginabuhi ta. Bisan pag-unsa ka espesyal ang atong mga saulog, balik kita ng back to normal. Mao din nilang isulti. Human sa celebration, back to normal. Normal na atong kinabuhi. Pero atong makita nga
Si Jesus miduol sa iyang mga tinun-an ug miimbitar nila nga sunod nako diha mismo sa ordinaryo nilang kahimtang. Samtang namukot sila, samtang nagtrabaho, diha ni imbitar ang Ginoo sunod nako. Unsa may meaning ana? Ibaw mo. Wa man sila imbitara dito sa espesyal nga namaroy mga style bitaw ani mga businessmen kanang imbitaron kag dinner unya dito do na de produkto nga ipresentar. No, naman na inana. And magadiring ta nga human magparty ta niya imbitaron hibong lang nga imbitaron man ko nilang party do na de i-present dito nga produkto mga espesyal nga moment ba. Pero ang Ginoo anha de siya musod sa ordinaryo natong kinabuhi. Sama ng manglimpyo ka sa inyong balay, muabot dayon ang balita ng imong bana na bangga ang gisakyan. Sama na, nindot na o bati? Mayong balita na o bati nga balita? Husga. Gusto mo ana, dili. Naipipila nga gusto. No, nasa ipipila. Siambot lang pa din, kanusa ka na mabangga ng panuwang dako. Labi na yung magkuyog sa kabit. Katuba dihang na viral sa to sa social media na dihay government official man siguro to nga kuyog siyang kabit niya na bangga. Sus, nasakpan gino sa asawa. Kaya ang kuyog kabit man, patay. Mo bitaw ako di jud kumukuyog sa Madrid. Sakpan niya tanong. Mabangga ta. Nabita pa yung hunahuna na kanibang wild lang ang mga hunahuna ba unsa ka no makikita kog babae ngadto sa hotel para sa to makatilaw sa kuan ng dugdug ba na nindot sa doy ako hunahuna ba nindot sa pero ako sa i-fast forward ang negative pastag maglinog no nya malusno ba nya madatugan gid mi didto may imagine ninyo nya kuanon man na kanang rescuehon man na kanang pang-ukbon man na kanang mga nangatabon dito tan-awon man nagkinsay mga natabunan sus ini ko ka hala Father Siano ang kuyog taga San Vicente sus hastang kulbaa di ba mga inana ba hunahuna magunahuna sa ko nga ordinaryo man nga panghitabo god nako ako gining lahuson guwang-guwang na raba ko pas tatakihon ko kasing-kasing ug adto ko mamatay inig tres diin mamatay hala mao gyapon ada di alam ko mas may pag-ari ko mamatay sa kong kwarto ari ko magtikos-kos dire no kay makaingon pang mga tao faithful gid ni siya nakaron unsaon man ta pagtawag sa Ginoo nga musunod ta niya sa atong pagbuhat ug pag-atubang sa ordinaryong mga panghitabo sa atong kinabuhi. Musunod unta ta niya. Kay kita gud usahay sa ordinaryong panghitabo, murag wa nay Ginoo. Usahay ba? Sama ko sa kong pagkapari. Ordinaryo man ning pagmisa, ordinaryo ning pagwali, ordinaryo ning dupa-dupa. Nahimo naman ning ordinary nako. Kuyaw kaayo kung sa matag misa nako malimot ko nga naadi ay ang Ginoo nagtawag nako sa pagingon sunod nako. Kana sang inyo kamo mga asawa kanang inyong pagdug sa inyong bana kanang inyong pagkaundungan sa inyong bana gaos-gaos ninyo diha hikap-hikap ordinaryo naman na ninyo di ba? Dili na ordinaryo na kanang muragwa na lang na ninyo ba kiss-kiss anak kami mga pare special kay na namo pero wa man mi ana kamo na aman mo ana pero timan sa inyong pagbuhat ana sa inyong pagpakigpuyo sa inyong bana basig nalimot mo or sa inyong asawa basig nalimot mo nga naa day invitasyon ang Ginoo matag karon og unya nga mosunod kaniya. Muna mamalandong kita sa atong ordinary course of life nagsunod batas Ginoo kay anha day siya diha mo pakita nato anha siya diha makighimamat ug makigsuod nato sa ordinary way
Kanang mo bisita ang Santo Papa diri nya dayon tag hilak-hilak. Sus, kita na jud ko sa Santo Papa, kita na jud ko sa Santo Papa. Nagtuo day ka nga maunang panahon nga ang Ginoo nakikita nimo. Basig dili. Kanang mo adto ka og mag-pilgrimage adto sa Holy Land nya mag-ingon-ingon day ka, sus, kita jud ko Ginoo, lainas akong gibati nga nakaadto jud ko anang lugar. Oy, basig dili, extraordinary man na. Nya pagulis inyo, balikas na sad, yaw-yaw na sad, pangusi na sad anang mga apo, panghapak anang mga bata. Anya, wa ka mo imbitar nimong Ginoo diha nga sa imong pagtratar sa imong anak, sa imong apo, niining apo nga kusog ang mudagan-dagan magsagit-sagit pa, sunda ko unsaon na pagtratar. Kani ordinary naman lang din ini magsuroy-suroy ni mga sasing boys na nasay sasing girl. Sunod-sunod. Anya, ang madugay ni managhan maginig samot. Ordinary man na sila. Pero kada naputan-awa na nila makaingon jud ko, Lord, unsaon man ni nako pagtratar ni mga ilagaan ni. Mura mga ilaga kay muguho, muukok, muguho, muukok kana ba? Nya ikataon-taoran tagaag pagkaon, kaon ding paspas kayo. Mura jud ilaga ba? Ana, niya sunod na sad ikaw magkaon, pamahid na human magpundok dito sa opisina. Lain na sa toyo, 20 na sad. Hatag na sa 20. Pero karon nakaton-katon na biya sila, gilamdagan sa kus Ginoo, tudloi, ikatikais, na dili pwedeng mukaon, dili pwedeng mangayog kwarta, kung dili mo trabaho. Mao na sila karon, limpyo-limpyo dahil na din. Padahal, manamig limpyo. Nya, sa may sunod, lista pa din. Lista. Na din. Pwede pa lista. Kung saan, para ni dakupon. Lista na gaya na, pasabot na, nananay, reward. May na lang na, hinahinay tudlo ba? Nya, imbitasyon ba na sa Ginoo? Ordinary way of life. Karon bitaw ordinaryo manggid na no or special ba kana nga moment kana bang kasakit maigo kas bagyo unsa man na ordinaryo o special kana bang mawagtang imong atop ordinary special part nas kinabuhi mo na magtanaw-tanaw mo sa inyong atop huna-huna nga sooner or later mawa ra gid na pero usahay ganahan sa tanang atop ibalik mo na karon daghan kita diha mga request nga ang atop unta nila mabalik mo na kita sad gitawag man tas Ginoo isip simbahan ako isip amahan ninyo dinis parokya gitawag ko sa Ginoo atopi pod ng mga parishioner ni mong wa nay atop nakuasam sa kog kwarta nagalisod kita sa kolekta diri mo negative man kita insa mo na nang niingon ko gahapon nga naatay bag-ong slot karon lang ning simanaha DMC Divine Mercy and Charity Divine Mercy and Charity nanginahanglan tag mga merciful and charitable hearts niya inighatag sa nimo matud pa ni Kristo bulahan kamong mga maluluyon makadawat sad mo kaluoy. Blessed are you who are merciful, you will receive mercy. Nya, blessed are you who are charitable, you will receive charitable graces from God. Muna siya, muna maligya tagahapon, lipay kay koy. Siyak man gani atong treasurer pagkwenta niya, gahapon nahalinan dayon taog 228 ka slots. Sinangana 228. Unya aron og naalang naasay maluoy nato nga namaligyag sin nga ilang ibaligya og tag 500 ang sin kay ni mahal ra ba kuno karon pero basig hadlok sila gabaan ila lang ihatag nato di lang sa nang katong baga kayo igo-igo lang ba o makapalit tag 500 nanatay 228 ka sin so makahatag-hatag na kita anis mga way atop di ba pero ipanghatag tani next week pa kay kutob ra man ni karong Sunday ang atong slots mga pamalit dayon mo usa lang ka slot tag 500 raman ang slot di ba usa lang ka slot do na nay
tawag ang Ginoo nato. Unsa may tawag sa Ginoo nga ato gyung alagaran ang mga taong kabus. Kinsa man ang mga kabus, gisurvey na naron sa ato mga lay ministers, kuyog nila Brad Luloy, sila Brad Dennis, kanila Brad Dalio. Nagkuyog na naron sila ngadto siging survey sa mga lugar, sa mga kapilya, kinsa gidtong mga tao nga di gyud in town kahimo pagbalik sa ilang atok. Mao na ato silang tabangan. Daghan kay ni sila. Gabaha ni in town sila karon, no? Nay uban gibutangan na lagtrapal, nasa uban ang mga nangalukot nilang sin, ila na lang gipangtulid, nya gibutang dito. Akahibaw ko tagon nga iniguan, mano rasan na siya. Wa gani ikapalit og bulkasil. Ano, ang uban ako makitaan dito, gibutang ang sin, wa man sa ikapalit og umbrella o kanang lansang. Ang gibutang na lang nila, pisi na lang. Utangan, bantingag pisi usa ka atop, aron na lang di moos-os. Unya kapak ko naghuyo-huy sa hangin, ana mangambak na sa nagbalik. Mao na nga daghan ay kaluloy ako mubati ko ani kay pagbagyong Ruping nabungkag sa to akong balay, naghigda kog giyuta mga hapit mo 3 ka buwan. Nakatong akong ginuba nga sin, akong gibutang diri sa ibabaw. Ni ari ko maghigda sa yuta. Trabaho ko, pero mauna akong kahimtang. Galong slib ko dito sa bangko, magsirsir sila nako, iniguli higda da yuta. Grabe gito. Yang akong paralyzed nga papa, dito nako gibutang sa among balay, sa akatong balay sa akong maguwang dito sa, wa man maigos bagyo, tus unahan. Ang ako mang balay mo nabungkag. Dito yung taong akong paralyzed nga papa, ang akong mama, kuyog sila dito. Timan dito. Pahigdaon ako atong yuta. Ako mga igsoon, no, ban laki, pila ni si Brad Clito, higda mi dia si yuta. Mo na maka-feel gid ko anang mawagtangag atop. Kay ako sa dan kinabuhi sa una. Nya gatiman pa kog paralyzed nga amahan. Mo na karon isip Paris priest, wa naman ko'y balay, manghatag lang kog atop. Nya og magkinaon sa magbalay sa ko, kuyawan sa ko kay basig na niya ko imbitaron na caretaker ba. Di na lang ko anay, ari na lang ko ordinary way of life sa usa ka pari, no? Nga mao ang pag-ampo sama ni Hesus, ampo, alagad o sakripisyo. Mao na siya among tema sa COVID-G, kaning among grupo, Kapitan Faye ay apil na ami tema diha, among maxim ba, principle namo sa nangapilan ng COVID-G or COVID group. Amping, ang sa diya, sa to, ampo, alagad, antos. Muna among ordinary way of life. Nga mga banam na sila mga asawa, mga couples mo na sila, ang asawa na ganit mo yung masakitan, mo ingon dayon, ampo, antos, alagad. Antoson ko ning animal, alagaran ko ni. Nya magampo ko sa Ginoo. Nya maulian na gani, ang bana na say masakitan, ang bana na say mingon, ampo, antos, o alagad aning buang-buang nako. Maulian naman sa sila. Kami mga pare, wa rami anak. Sila lang, kamulay ampo, kami di lami mo ampo para ninyo, kamo lang say antos-antos diha, inyong nang gituyuan, nya, kamo na lang say alagad-alagad. Kami diri, tigkulikta lang, kulikta, nya amo sa nang ihatag sa uban nga nagkinahanglan. Di ba? Ordinary way of life, pero kinahanglan tag extraordinary relationship with Jesus. Kanunay siya nag-imbitar kanato, sunod kanako sa imong pagpanglaba, sa imong pagmisa, sa imong pagrosaryo, sa imong pag-eskwela, sa imong pagpanglimpyos balay, apil na sa nang imong pagparking sa imong sakyanan o pagpangural anang imong yuta, sunod kanako. Di ba? Apil na sa nang imong pagpangiskis anang kilay, pag-atiman sa imong buhok o sa imong naong, sunod kanako. Ano na siya? Sige, nindog na ta. Mga igsuon, isip usa ka katilingban nga pinili sa Dios o gihigugma niya, masaligon kitang muingon, Ginoo, dungga kami.
Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong simbahan nga gitawag sa pagpanagat ug mga tawo malig-on diha sa pag-atubang sa mga kalisod ug mga pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga mabatunan na sa atong nasod ang tiunay nga kalinaw, kahiusa ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalaing-laing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga pagpanalibdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, pagmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teopilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga igsoong nangamatay makatagamtam na sa kalinaw uban sa nabanhaw ng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios namo, tabangi kami sa pagtuman sa imong kabubuton diha sa ordinaryong mga butang nga among giatiman matag adlaw. Dawata usab ang among mga pangamuyo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.